Good morning, good morning, good morning, good morning. Maglawag ta mga guys. No, so thank God kay akong koy wala dyan na unsa. Last night nag-burn out, sige balik-balik ba. Grabe ang burnout diri. So ako nabantayan nga usa sa naka-advantage kung dako kay ka og pan, dako kayo ang imong pan ba. Then bisag daghan ka kayo og mga isda kanang makasurvive siya, no? Kay dako kay lugar, no? Ako nabantayan man gud nga nay nag-post ba mga koi keepers nga namatyan sila isda no tungod sa burnout. So luoy no, sayang kay ba? Sayang kay daghan kay nangamatay no. Nabantayan ka ni kung dako di kay mong pan, dako gyud ni siya, na? Dako kay ni siya. Dako gyud ni siya. So ako nabantayan bisan akong koi mga kuan ni kabo. More 50 man siguro ni kapin. Dagko na siya. Dili jud makasurvive siya og taas na oras. Basta dako og lugar nimong pan. No? Dako sila kalungoy-lungoyan ba. But at the same time nasad ko yung battery air pump kay in case ba nga dugay jud kay bitaw mo ko ng burnout, bitaw dugay kay mo balik siya. So na ako'y temporary nga maka kuan sila og oxygen bitaw. No? So maglawag na ta. Wait. Naon mo kay naka-survive mo ha. Sige, kaon dun mo, kaon, no? Ay, sweet. Asam dong ganito na, dako na ba kayo dong ganito na ko? Wala ang tago. Oh! Okay. Breakfast time. Basta. Shout out ay was tagiya ning tanom, ihatag nako. Juro you. What's up? Okay. So that's it. Okay. God bless.